guys! Hello, Diya guys. po ang Bangkyo TV. Yes. Arong paglingaw alang kaninyong tanan. Okay. Sa mga followers na mo, mga subscribers. Salamat kayo inyong So, suporta ni kanamo. pakulo meron. Doon na yung mga pakatok. Pabuto na rin. Okay. Bra, Dong. Bulak ka or ba ko dong? Manupi man ko dong niya. Ya, sa... Nari ba yuta sa ato ang luyo? Ay, nag-ibaligya? Oh, ano kitugon mo? Di ayaw ibaligya. Oh, nga nung di mo ito ibaligya? Ay, dili man atong yuta. Ay, dili man atong yuta. Ya, birahe ron. Gila na ko gamay. Oh, biray dong. Gamay ra na ko. Gamay lang, Bahin gamay ng lang. gugma. Bahin sa gyapon sa gugma. Ano sa gugma Gusto nimo? kita kong malimot sa gugma ron. Oh, ya. Pero mura magdi madrag kalimtan no. Isakit si mundog ako na lang iluom ang tanan. Isakit si mundog ako na lang iluom ang tanan. Ayan. Pagkaloy. Pagkaluom na lang ang tanan. Maghilak na lang sa tago. Maghilak na lang sa tago. Mga Pagkapili ko luha. sa dong. Usa. Mga luha. Hunong na yung taong pagdagadayin ng akong mga... Oh. Oh, nila yung pagkatong usa. Wala. Ano pa isa Usa. doon? Pira kayo usa. Ana na yun, ang ako ang amigo. Siya, bay, usama rin adlaw. Mauroy adlaw karon nga Sabado. Sama nangingo nga Sabado, naalagay duha lagi ka igsuon lagi kana ang birthday. Kaluha ko na si Manuel ug si Maning. Bukan ako si Maning, maningil siya. Ang niya ka na Manuel Do. Maningil, Manuel Do. Mag-usap ang utang, huwag magpautang. A few minutes later. Kini karon mo kanta ko, ako ning gihimong kanta, gikupos na ko ni nga naguluhan. Kalimti na lang. Kalimti na lang. Oh, kalimti na lang. Pasahe dong. Oh yeah! Come on! Kalimti, kalimti ang tanan. Gawas ning kasing-kasing nga kanimo nagmahal. Kalimti, kalimti ang tanan. Gawas ning kasing-kasing nga kanimo nagmahal. Ngano ba masugko ka man? Yeah! Kung kita mag-atubang, pasabta ko sa hinungdan. Imo lang ako italigdan. Come on! Imo lang ako ipasagdan. Imo lang ako ipasakitan. Nahanaw na katong mga saad mo. Ang gugma mo karon milubong. Kalimti, kalimti ang tanan. Gawas ning kasing-kasing nga kanimo nagmahal. Kalimti, kalimti ang tanan. Gawas ning kasing-kasing nga kanimo nagmahal. Kalimti, kalimti ang tanan. Gawas ning kasing-kasing nga kanimo nagmahal. Gawas ning kasing-kasing
gidagmay mo pakatok lang. Ila palihog kong subscribe sa among YouTube channel, Bagyot TV. Sa Bagyot TV. Sa mga follower padayon. Yes. Padayon lang kamo pag sunod namo pinaagi sa mo ang grupo namong tulo. Ang Bagyot TV. Nga mulingaw ala Diha kaninyo. kaninyo. Bye-bye. Bye-bye!